dagat na. What? So, nauna to kanay tagi. Pre, asa man yung pinatapon diri? Dito tas dagdag kalubinan, pre ba? What? Wapo dito kay. Kasi dagdag kalubinan. Tara pre, lingi-lingi mas daplin ka kay basig na tao pre. Bakit siya mo diyan? Uy, kani pre kidaghan di kalubinan. What? Ano ako yung si pre, dapat kay pre no. Kani may nindot. Ani, tiba-tiba yung halin na ani. Hindi makapalit na gid tag brief na to ani kay nangabangan na akong brief naglawlaw pag yung ang isa. What? Pre, pre. Pre. Ikaw pre, Bogs, dito ka Bogs, bantay ka dito sa Juan Bogs. Na ikaw Koy, dito ka, bantay nga itagiha dito ha. O sige, sige ikaw Eli, ikaw tigsalo sa akong kinatkat. Bahalag taas ni, ako rin bahala mo na ni. Taas, hindi ay pre. Bungkag na ako, kaya saka na ako. Sige. Pre, sala pre! What? Sige pre, sana pre! Inaya lang pre, kaya dagan ng tuod. Inaya lang pre, itsa pre! Sige pa pre! Mga time pre, nagatama kong tae. What? Unsa, security? Pataka naman ka. Nakatama kong ite. Ingon, security. Tuga-tuga man kagpabungol, di kakadungog. Kasi balik. Sige. Ayo. Ang tao di kapantay na bibili. Ayo. Oy, boss. Ganina ra ka? Ganina ra ko sig ayo dire. Asa day kanay adto? Naro ko sa pikas boss, naglimpis ako sa likod kay bagnot na manggod. Oh, maayo kay para dili na bagnot nya. Kumusta mang lobi na to diha? Okay raman boss, kay namang ko gipabantay dito boss. O tara sabay ta, subihon sa nato. Asa man to'y mong ipabantay dire? Asa man ako ipabantay dire ha? Kadali lang boss ha, kay pangitaon saan ako boss. Ay, tuara boss oh. Ako nagipabantay ni mo dire? Sige ram nagkatulog. Bawa na lang to rito kay sabayan na to atong area, sorbita sa area kung daghan bag kalubinhan dito or mga gulang. Choy. Ano kaya kay natong boss ba? Gusto niya tanawon atong area. Ha? Na si boss? Sige ra magkakatulog. Tara. Sabayan sana to si boss kay matanog area. Wala diri abuson ay bunga ni diri abdi ni Harbison ug katong nito nga punuan no. Boss, kawatan. What? Huy! Tanawa lagi mo kuha ka ng tao nga sige ra katulog tanawa bisig nakawatan nga daghan kag nang-harvest nila. So, naitagya so! Lupan na! So, naitagya dagat
Tagikan na! What? So, nauna to, kaya tagikan na! Run. Uy! Bubalik! Kami sa Arto!